nga itong Ginoo sa pagkakita niya sa mga katauhan sa Israel, nagayon siya o Israel, usa sa account sa Bible, kabo sa Biblia nga si Jesus mihila alang sa nasod sa Israel, sa iyang mga katauhan. O mato niya sama ka sa piso, sama ka sa usa ka piso nga nawad-an sa imong inahan, imong himungaan. Ang usa ka labing makaluoy nga kahimtang sa mga hayop kining mga piso nga nawad-an sa iyang himungaan. Tungod kay kung malayo na ang piso sa himungaan, ang sagad may tabo nga sila bunon sa mga bisan unsa na lang nga mananap, mailaga man, iring, iro. Her dead body. Pat yun usa sa predator ang himungaan ay niya makuha ang iyang mga piso. So yun na bililhon kita sa atubangan sa atong Ginoo. Amen ba magsoon? Mura tag mga piso nga naat ta magsoon sa kahimtang sa hugot nga pag-atiman o pagprotektar sa atong langit ng himungaan nga mao ang Dios. O inumdum ko nining akong namagoy ako diyang himungaan nga nagpiso na bantam. Unya nagpiso og unom kabuok piso gagmay. O akong ginaog ang mapiso og ang himungaan, ang gihimo sa himungaan, bisag simentado ang simento man ang naa sa ground, murag mukakha siya. Kaya mo na ilang kinaiya, mo na kinaiya sa himungaan, mukakha siya. Unya, pag human niya kakha, iya dayong biyaan ang kinakha, mudagan dayon ang unom kabuok piso, unya mo tuktok dito sa iyang kinakha. Unya, ngita na po sa laing lugar, kakha na po siya, unya biyaan iyang kinakha, dagan na mga piso, mutuktok na sa kinakha sa himungaan. Bisag wa goy matuktok kay simento may gikakha. Wa may mga may mga kakaunon, mga uod ba nga makaon. Pero sa nga na lang nga maoy kinaiya, mo nang mudagan gyud ang mga piso humagkakha sa inahan. Mo nang kita dinhi, Ginoo, ako isip alagad sa Ginoo dinhi. Mukakha ko. Nya human ako kakha, ako dayong pasagdan ang mga piso nga mo tuktok sa akong kinakha. Amen. Daghan untang mga sagay ng murag dili pod bitok. Wati, daghan untag wati. Ang problema magson kay mga piso, wa diha set akong ipon og unom ba kabog piso. Unom gyud ang tanang piso basta na kinakha mo dagan gid sila magson. Excited gyud sila sa kinakha sa ilang himungaan. Hinaot ko nga karong hapon, excited ta sa kinakha maigsoon sa Ginoo alang kanato. Dunay mga nuggets of truth. Dunay mga talithi sa bulawan sa kamatuoran nga ihatag kanato hinay-hinay, little by little, precept over precept ingon sa Bible. Gamay dinhi, gamay dito, unya anamon sa Ginoo kita pagpatubo pinaagi sa iyang mga pulong. Hallelujah. Ginamit ang iyang ulipon. Muna nga, I hope nga kada Miyerkules, Domingo, ni ata aron maigsoon pagpahimulo sa kinakha sa Dios. Kinakha sa pulong sa Ginoo maigsoon alang kanato. Mao ni ang ato maigsoong
sustenance sa kinabuhi. Mao ni hinungdan nga kita mag-uswag o maglambo sa atong espirituhanong kinabuhi. Man shall not live by bread alone, but by what? But by the word that proceeds out from the mouth of God. Pulong nga nagagula gikan sa baba sa Dios. Mao na maigsoon. Pulong sa kamatuoran. Karong panahon na minaw kag radyo, minaw ka maigsoon og telebisyon, news maigsoon bisan asa puros maigsoon mga false nga mga news, fake news matud pa maigsoon. Mao nang doon na naibalaod karon irehistro na ang tanan ng mga simpak para mahibal-ag kinsa toy nagpasabwag og mga fake news. Daghang may scams nga nahitabo tungod sa fake news. Ang atong kalibutan, maigsoon, ang atong nasod, ang atong katilingban, gigamhan na sa fake news. Bakak, dali ta masway, dali ta maigsoon mutuka, dali ta maigsoon maila, dali ta maigsoon mainganyo, dali ta maanod sa mga bakak maigsoon. Mao na ang kahimtang karon. Pinakapubring tao maigsoon sa atong katilingban, musakay gud sa bakak. Mao ni ang trend karon, fake news, dili maigsoon kamatuuran, dili bakak. So karong gabi maghisgot taw sa maigsoon sa usa sa ministry sa simbahan sa giharian sa Dios ang gikinahanglan ato gyud hatagan og emphasis, ato hatagan og dako nga pagtagad. And this is the ministry of help. Ministry of help. Ang ministeryo sa pagtabang. Kini wa na ni maigsuoy igsapayan kung ikaw way grado, kung ikaw edukado, way sapayan kung ikaw batan-on o tigulang hamtong, way sapayan kung ikaw bag-o pang naluwas o dugay na diha sa Ginoo. Way sapayan kung unsa ang kahimtang sa imong kinabuhi, status sa imong kinabuhi, adunahan ka o kabus, wa na ni mapili. Pagkitang tanan maigsoon makahimo sa paglambigit o pag-apil, niining pagpangalagad o kini mao ang pagpangalagad sa pagtabang. Ministry of help. Hallelujah. So ako ning elaborate, ako ning expound, maigsuon kaninyo aron ato masabtan kung unsa kining ministry of help nga buot sa Ginoong atom apilan. Kada usa ka nato mulambigit niini. Kada usa ka nato membro niini. Hallelujah. Dili lang ni para sa mga elite, dili lang ni para sa pipila lang maigsuon. Apan kini nga ministry alang sa tanan. Kinahanglan matag usa ka Kristohanon mahimong usa sa magbubuhat di ini nga ministeryo o kini mao ang ministeryo sa pagtabang. Tungod sa daghang mga suliran, problema maigsuon nga naggutho, nga nag-sprang up maigsuon and arises among families, sa atong community, sa atong maigsuong churches. Hallelujah. Mao nga ang gikinahanglan sa panahon maigsuon. Mao ang ministry of help. Mao na gikinahanglan sa atong panahon karon ang bulaton sa pagtabang. Sa survey maigsuon bag-o pa lamang this week, 10 sa 10 ka mga tawo sa atong nasod maigsuon nag-ingon nga apektado sila sa nahitabong krisis sa atong panahon. Umot pa sa 9 out of 10 maigsuon mo angkon nga sila pobre, nga sila hapit dili makakaon makatulo sa usa ka adlaw, nga sila maigsuon na kinahanglan og financial maigsuon nga suporta sa ilang maigsuon panginabuhi adlaw-adlaw, o daghan pa maigsuon nga kakulangon sa kinabuhi nga kinahanglan sila tabangan. Hallelujah. Dili lamang kini suliran maigsuon sa nasod, suliran usab kini maigsuon bisan pa sa tibuok kalibutan. Ang kagutom, ang nahitabo karon nato maigsuong krisis, nagtaas ka palitunon, gera, gubat, maigsuon, economic crisis, dili lang ni maigsuon sa atong nasod kundi sa tibuok
kalibutan. But pasabot, hilabihan kadako kaayo sa panginahanglan, nga kinahanglan maigsuon, doon nagyoy mga tao nga makakita ni ini nga need. Makakita ni ining panginahanglan, o unya mo involve maigsuon sa maong panginahanglan. Kung dili ta makaangkon o pananawon, maigsuon. Kung wala tay vision, mahitungod sa pagtabang maigsuon, then magsugod ang pagtagbo sa panginahanglan maigsuon sa atong kinabuhi, sa atong surrounding, sa atong palibot, sa atong mga connections. Kung maghimo ta magsuglakang sa pagtabang bisan sa atong gamayng paagi, nagtuo ko maigsuon nga kung tipunon ang atong tanan nga mga hago sa pagtabang, kini makahatod og kausaban maigsuon. Amen ba? Dunay kausaban kung kita maigsuon mo tugyan sa atong kaugalingon alang ni ini nga ministry. Lucas Kapitulo 10, versikulo 30, magsugod tas pagbasa. Jesus made answer and said, a certain man was going down from Jerusalem to Jericho, and he fell among robbers. Kini maigsuon nga istorya ni Jesus mahitungod sa Samaritan, ang Good Samaritan, maigsuon ang maayong Samaritanhon. Nahibaw ta nga ang Samaritanhon maigsuon, kini sila mga hintil, wala ni sila masakop sa nasod sa Israel. Gawa sila sa nasod, buti pasabot maigsuon, dili sila membro sa katilingban sa Dios. So dili sila maigsuon sakop sa Israel. So tungod ni ana maigsuon, nahimo silang kaaway sa mga katawhan sa Dios sa Israel. Ang ilang kultura maigsuon dili sama sa kultura sa Israel. So dunay lahi sila nga pagtuo, dunay lahi sila nga kultura, dunay lahi sila maigsuon nga upbringing sa ilang pamilya, lahi maigsuon ang kahimtang nila itandi sa mga kahimtang sa katawhan sa Dios. Panmatod pa din, dunay usa ka tawo maigsuon. Wala hinganli kung unsang klaseng tao, basta ang Biblia nagsulti, a certain man. Alright, usa ka tawo maigsuon, going down from Jerusalem to Jericho, and fell among robbers. So, paglakaw niya maigsuon, dunay atake nga tulisan ni ining tao nga naglakaw o nagkabayo maigsuon paingon sa Jericho. And matod sa Bible, gihukasan siya, gihubuan siya, gikuha ang tanan nga anaa kaniya, o gunya gawas niya na ingon sa Biblia maigsuon, trip him and beat him. Gibunalan siya, gibunog siya, and after they have done these things, they departed, leave him half dead. But pasabot, nagtinga na maigsoon, hapit na mapatay. Naan na sa kahimtang maigsoon, nga murag, kung madugay ang tabang, mapatay kinitawhana. So niini nga sitwasyon maigsoon, ang dako nga gikinahanglan, mao ang tabang. Alright, help. Niining tao maigsuon nga wa girikod sa Bible, pero matod sa uban siguro kini siya Hudiyo tungod kay gikan man sa Jerusalem to Jericho. So siguro Hudiyo ni siya. And verse 31, and by chance a certain priest, right, kanang pari maigsuon, natural, naana sila sa katilingban maigsuon sa Israel. Mga reliyoso nga tao, pare, leader maigsuon sa simbahan. A priest was going down that way. Sa samang dalan maigsuon, nakita sa pare, he saw him, but he passed by on other side. Pagkakita niya nga dunay angay tabangan, unsay gihimo sa pare, misimang siya ngadto sa laing dalan. Sa unsang tuyo nganong misimang siya? Kay nasayod siya nga dunay tabangonon. Amen. Dili siya gusto malambigit ang iyang panahon sa nagkinahanglan ni atong tao nga nagkinahanglag-tabang. Di siya gusto malambigit ang iyang kwarta maigsuon sa tao nga nagkinahanglag-tabang. Maunay hinungdan nga hing simang siya og laing dalan kay dili siya gusto maigsuon mubuhat og ministeryo sa pagtabang. Mulikay siya maigsuon sa panawagan sa Dios diha sa buluhaton sa pagtabang maigsoon. Although
kining tawhana maigsuon sa lineage nakabaton siya maigsuon og generation nga sakop maigsuon sa kaliwat ni Jesus. Doon na siya maigsuoy by blood, doon na siya maigsuoy dugo nga naglatay sa iyang ugat maigsuon pipila ka porsyento dugo ni Jesus. Unta maigsuon makabati siya sama sa pagbati ni Jesus. Apan kining tawhana bisag reliyoso siya, tingali sige siyang simba maigsuon kada Domingo, tingali maigsuon very active siya sa ministry diha sa church, ministry in prayer, ministry maigsuon sa unsa pang kalihukan sa praise and worship, sa bisan unsang kalihukan sa simbahan, hilabihan niya maigsuon ka active. Pero pag abot na sa ministry of help, hingsimang ang pare. Hingsimang maigsuon kining tao nga naa kanunay makita sa simbahan. Dili siya gusto nga mulambigit o dili siya gusto mo appeal maigsuon ni ining pagpangalagad maigsuon sa pagtabang. And so, yung sa Bible, he passed by on the other side. Hingsimang siya. Uban nato, inigtanaw nato nga dunay tabangunon sa unahan, musimang dayon ta. Pagsabot nato nga murag kini, mo gasto og panahon nato, mo gasto og kwarta nato, mo gasto og abilidad nato, musimang ta kay dili ta gusto mulambigit maigsuon sa kabugat, sa problema, sa suliran, sa nagtinga maigsuon diha sa dalan. Dili ta gusto maigsuon maapil. Hinungdan nga kita mulikay. And then, verse 32, and in like manner, a Levite also. Kining Levites maigsuon, mao ni sila ang mga tao nga mag-keep og record sa church. Siguro church secretary. Tingali kini sila mga deacon sa church, cell group leader sa church, sa atong moderno nga term. Kini mga Levites maigsuon, will verse sila sa Bible, sa Pentateuch. Kining Levites maigsuon, saturated ang ilang hunahuna, ang ilang intellect, ang ilang passion maigsuon sa pag-alagad sa Dios o sa kahibalo mahitungod sa Dios. Mao ni ang mga Levita. And then these Levites, when he came to that same place, hiabot siya ni atong maugihapon nga dapit maigsuon. Dapit sa desisyon. He saw him, nakita niya kadto maigsuong samaron. Nakita niya kadto maigsuong nagkinahanglan og tabang basin sa distansya gikan kaniya og niadtong tao maigsuon nga na biktima sa kawatan. Tingali madungog pa niya ang agulo sa tao, madungog pa niya ang singgit sa tao. Tabang, tabangi ko. Basin tingali maigsuon, nagkakitaay pa sila, eye to eye, mata o mata. Nakita pa niya mga luha ni adtong tao maigsuon nga angay tabangan. Nakita pa niya maigsuon ang mga dugo sa mad maigsuon nga gibuhat o gihatag kaniya sa mga kawatan. Apan kining Levites, ingon sa Bible, he came to the same place and saw the man pass by on the other side. So kung ang pari dinhi sa tuo, milikay, ang Levites, diri maigsuon sa wala. Alright. Wa gyud sila maigsuon mulahos di atong dalan diin naa ang tabang o nagkinahanglan sa tabang. Alright. Verse 33. But a certain Samaritan, kaning Samaritan maigsuon sa Samaria ni. Right. Taga Samaria. Ako ngayon ninyo kani taga Samaria, lain ang ilang Diyos, lain ang ilang simbahan. Dito sila nagsimba sa Mount Gerizim. Ang ilang maigsoong simba, ang ilang Diyos si Baal.
Ilang Diyos, maigsoon. Ang ilang pagsimba, dili pagsimba, sumala, maigsoon sa latid nga buot sa Diyos. Ilang pagsimba. Wala, makaila sila sa tinuod nga Diyos. Mga luog sila. Gitawag sila maigsoon, mga luog. And they were sometimes in the Bible were called dogs. Iro. Sa ato pamigsoon, tawag ko kay iro, murag tawag ko kay baboy. Hugaw. Dili angayan sa katilingban sa Dios. Mga iro. Mo na tawag sa ila, mga Samaritan. Pero tanawa ran ni maigsoon. Kining Samaritan nga gitamay, kining Samaritan nga wa gani magsimbang tinuod ga Dios. Wa makailag tinuod ga Dios. Wa magsimba maigsoon sa simbahan sa Dios at matuod. As he journeyed, came where he was. He abot na po siya to the point, maigsoon, nga naabtan ni adtong Levites, nga naabtan ni adtong pari, maigsoon. The same place, maigsoon, nadungog niya ang singgit ni adtong maigsoong gikawatan, tabang, help, help. Nakita niya ang dugo, maigsoon. Nakita niya ang luha ni atong tao. And then, when he saw him, listen, when he saw him, he was moved with compassion. He was moved in his heart with compassion, with love, with pity. Natandog ang iyang kasing-kasing maigsoon sa nadungog niya ang pagtuaw ni adto maigsoong gitulisan, tabangi ko, tabang sa nakita niya maigsoon ang kahimtang sa tao. Hallelujah. Ang una niyang gihuna-huna maigsoon, maong ang gugma sa iyang isikataw. Ang tabang sa iyang isikataw. Wala siya maigsuoy golden rule nga nahibalan, sumala maigsuon sa pagtulunan sa mga Hudyo. Do unto others what you want others do unto you. Do not do unto others what you do not want others do to you. So, wa siya golden rule nga gisubay. Wa siya makabatig kada Domingo nga sermon. Wa siya makabasa maigsoon sa atong Biblia. Wa siya makakita bisan pagani maigsoon sa unang 5 ka libro maigsoon ni Moses, ang Pentateuch. Wa niya makita kini, but he was just moved with compassion. Sa ato pa usahay dili ba ta matandog ato kasing-kasing maigsoon tungod kay nakabasa tag Biblia. Di ta matandog sa atong kasing-kasing kay simba ta sa Assembly of God. Di ta matandog sa atong kasing-kasing maigsoon tungod kay kita nahibalo sa ato maigsoong tenets of faith, sa ato maigsoong fundamentals sa pagtuo. Dili ta matandog maigsuon tungod kay doon natay kanunay Bible study nga gitambungan. Apan matandog ta maigsuon kung makakita ta o makabati ta sa pagtuaw sa nakinahanglan. When we were moved with compassion to those that are in need, katong tanan nga nakinahanglan maigsuog pagtuaw, singgit maigsuon sa pagtuaw. Ingon sa Biblia, hallelujah, hubo ko pero imo kong gibistihan. Gutom ko, imo kong gipakaon. Uhaw ko, imo kong gipainom. Masakiton ko, imo kong gitambalan. Bilanggo ko, imo kong giduaw sa bilangguan. Ingon ang mga Hudyo, Lord, diin man ka nahitabo nga sama ni ini. Gutom nga wa namo pakan, uhaw nga wa namo paimna, hubo nga wa namo bistihi. Ingon si Jesus, sa diha nga dili mo makadungog o dili mo makakita sa mga tao sa ilang kahubo, sa ilang kauhaw, sa ilang kagutom, sa ilang mga pag-antos. Ingon sa Biblia, wala kini ninyo buhata kanako.
sa ato pa maigsoon, before ta ma-move sa Ginoo maigsoon. Before ta maigsoon tinuod nga makabayaw sa atong kamot, lifting up holy hands and worship in praise, in adoration. Ingon sa Biblia, first, kinahanglan matandog ang atong kasing-kasing sa mga nagkinahanglan. Unsao nimo pag-ingon na higugma ka sa Dios apan wa ka mahinugugma sa imong isikataw? Unsao nimo pag-ingon nga ikaw nagdaig sa Dios, nag-alagad sa Dios, nahigugma sa Dios apan dili ka maantigong makadungog sa pagtuaw sa imong isikataw nga naa sa pagtuaw o paginahanglan? Unsaon yung pag-ingon nga ikaw nahigugma sa Dios nga wa nimo makita apan wa nimo higugma ang tawo na kinahanglan nga imong nakita. Gisumpayan sa Biblia, taong maot, taong nagpakaron ingnon, taong hipokrito. Hallelujah. But a certain Samaritan, as he journeyed, came where he was, and when he saw him, he was moved with compassion. Natandog siya. And with that compassion, he was pushed to came to him. Hinduol siya maigsoon. Meaning, nag-decide siya na from this time, kinahanglan, mo-connect na ko ni ining tawhana. From this time, akong i-invest ang akong panahon ining tawhana. Akong i-invest ang akong kwarta ining tawhana. Akong i-invest ang akong opportunity ni ining tawhana. Pwede nga kining Samaritan woman, sa Good Samaritan maigsoon, doon na siya'y business nga atuan. Pwede doon ay business maigsoon nga kung sa ato worth million pesos maigsoon nga deal. Dako nga business nga kinahanglan pirmahan niya ni anang orasa. Opportunity. Pero gipasagda niya ang 1 million opportunity maigsoon for the sake ni atong usa maigsoon nga nagkinahanglan og tabang diha sa dalan. Help. So he came to him. Duol siya ni adto maigsoong tao nga gidagmalan, gikawatan, gibunalan, and between life and death. And then he poured on them oil and wine. Oil and wine. Kining oil maigsoon para to sa iya. Ang oil sa ilang time maigsoon for healing. Sa iyang journey, taas nga journey maigsoon, pwede siya nga makram, pwede siya maigsoon, siguro sa ilang journey, mapaakan siya og scorpion, pwede siya maigsoon mapiang, pwede siya kibisan unsa maigsoon og kadtong oil maigsoon nga iyang gidala, dili to barato. Para to maigsoon sa iyang safety, para to sa iyang medication, para to sa iyang kaugalingon, dili to para sa uban. Pero by this time maigsoon tungod sa iyang compassion. Pwede niya maigsoon isugal. Pwede niya i-pour out gikan sa iyang maigsoon posisyon ngadto maigsoon sa nagkinahanglan ang iyang oil maigsoon. Hallelujah. Doon na kay gitaguan para sa imong kaugalingon. Usay kita gani maigsoon mas palabihon pa nato adili kita dinhi uban. Palabihon pas tao maigsoon magsige kaginansya hakop-hakop maigsoon. Bisag unsay makita nato nga murag baka advantage sa ato maigsoon i-take advantage maigsoon ang panahon nga ato matigom ang pabor para sa ato. Di ta maigsoon makaako paghuwad sa mga oil, sa mga lana maigsoon, sa mga reserve nato maigsoon nga mga inunta mga mahalon nga naa sa posisyon nato maigsoon atong tipigan, ato taguan. Sa una, lisod kayong kwarta. Lisod kayong kwarta. Doon ay ako o sa kalibo maigsoon nga kung inyong paklion ang
pilo maigsuon siguro 16 ka pilo. Usa ka pilo, duha ka pilo, tulo ka pilo, perting gamay na lang sa usa ka libo maigsuon. Akong gibutang sa akong pitaka, daghan na kaayo maigsuong pasmo hanggang agi maigsuon. Wa gyud nako bunluta tong kwartaha. Pinangga ko tong kwartaha. Ako to maigsuong gitipigan gyud sa akong guba nga pitaka. Naunsa ba kadugay na kong tago-tago, nawa mahinuon tong, o sige siguro na ako ibot-ibot, nawa maigsuon ang akong sa kalibo. Nang hinayang ko, may pa'y ako tong hatag sa kabos, may pa'y ako tong offering, may pa'y ako tong ulahin na. Sa Biblia, sige ka tago, mawad-an hinuong ka. Pero kung ikaw nagsabulak, kung ikaw naghuwad, kung ikaw naghatag, kung ikaw nagpugas, ingon sa Biblia, dili ka makulangan. Amen. Mga tao bata sa Diyos? Mga katauhan bata sa Ginoo maigsuon? Kung kining Samaritanhon maigsuon nagkinabuhi ni ining prinsipyo, way katarungan nga kitang mga tao sa Diyos dili makahimo sa pagkinabuhi ni ini. Kapastor, okay lang, dato okay lang na, dagang hatag. Ako, pilar tayo, akong kita nga, dako ray, 300 adlaw, 200. Bawa mo ni atong tigulang maigsong nga nagduol sa halaran, pila iyang gihatag. Alright, 1 dime. Sa ato, tingali maigsong, basin 25 pesos. Dugay niyang kuot-kuot, maigsong, gitaguan din sa ilahom, sa iyang dughan maigsoon, giputos niya og panyo, giputos niya papel, giputos niya silupin, hangtod hinggawas to maigsoong sensilyo, mao iyang gihatag maigsoon sa halaran. Sa ingon sa Ginoo, sa taliwala sa daghang naghatag ni atong tungura, kadtong babay naghatag og pinakadako nga paghatag. Kaya nga naman, kay wa siya magbilin og reserba para kaniya. Ang tanan iyang gihatag alang sa naginahanglan. Atong palakpakan daw ang Ginoo maigsoon. Hallelujah. And he came to him, bound him up, his wounds, poured on him oil and wine, and he set him on his own best. Layo pa maigsoon ang Jericho. Halfway to Jericho. Tunga-tunga pa ilang biyahe. Mao magdala sila maigsoon, either donkey, magdala sila maigsoon mananap na masakya nila maigsoon, colt or saba. Kanya kining nga tao maigsoon, aside nga iyang gitambalan, first aid maigsoon nga tambal para ni adtong tao nga nabunog, tao maigsoon between death and life maigsoon. Iyang gipasakay sa iyang sakayan, unya siya maigsoon, naglakaw halfway paingon sa Jericho. Nagantos siya maigsoon. Ang comfort, iyang gihatag maigsoon ni adtong masakiton. Naglakaw siya, naghago siya, gipaningot siya maigsoon. Dili sila parente. Gani maigsoon, tingali lahi ang ilang pagtuo. Kining tawhana, Hudiyo, siya maigsoon, Samaritanhon. But he set him on his own beast and brought him to an inn and took care of him. Grabe. Wala lang may sabi, okay, katabang naman ko. One time na tabang. Na-offering, one time offering. Tama na, bahala ka, magunsa ka. Mamatay ka, pisdalo, langit, bitaw ka. Pero wala maigsoon. Kung sa iyong Biblia, iya maigsoong gitambalan, iya maigsoong gibubuan sa first aid, oil maigsoon og refreshing, unya iyang gipasakay maigsoon sa iyahang sakayan, gidala niya maigsoon ngadto sa tambalanan, ug unya nag-ingon siya sa mananambal, tambalin ninyo ni, dapatin ninyo tambal, bayran ko ang tanan nga gasto nga inyong magasto alang ni ining masakiton. Sa ato pa maigsoon, ang iyahang tabang dili lang halfway, ang iyang tabang dili lang quarter way, ang iyang tabang maigsoon hangtod
sa paginahanglan ni adtong maong tao. So, and on the morrow, he took out 2 shillings, gave them to the host, and said, take care of him, and whatsoever thou spendest more, unsay inyong magasto, I will, and when I come back again, I will repay you. Bayran takamo. So karong hapon maigsoon, I tell you, before God's miracle occurs, before God will do mighty works and miracles, ministry of help is present. Mag-una usa maigsoon, ang ministry of help ay ang milagro sa Dios. Amen. Amen ba maigsoon? Doon ay gipakaon ni Jesus Pilato 5,000. Dako nga krisis, dako nga need, maigsoon, dako nga panginahanglan. Imagine 5,000 maigsoon, hungry stomach. Magkomedya ka lang sa hubog, ayaw komedyahin ang gutom. Kay kilawon ka sa gutom kung imo nang komedyahan. Ang gutom maigsoon, mupatay na. Ang gutom mo himo nagbisag unsa maigsoon sa mga nasod nga hingabot maigsoon ang dako kayong krisis. Kita nato maigsoon sa mga third world countries maigsoon, dunay nang hitabo nga mga lootings. Ilan nang gibungkag maigsoon ang matindahan, ilang gipangkuha ang mga baligya, bugas, mga canned goods maigsoon, tanan nga makaon, ilang gipangdala sa balay. Nga naman, wala na'y balaod ko ang tao gutom. Amen. Wa na'y balaod, wa na'y ilhom balaod sa taong gutom. Nganong naay mga drug addict, ganong mga drug pusher, nganong dunay akyat bahay, nganong dunay mga buring, magbaligya sa ilang mga lawas. Kay gutom. Wa na'y mahimo maigsoon. So ang kagutom maigsoon, dili sayon nga suliran o problema. Sa atong nasod, grabe ng kagutom. Kining panahon na maigsoon sa tubangan ni Jesus, dunay 5,000 ka mga gutom. Pagtanaw nila kang Jesus, mura nag-fried chicken. Ay, laway-laway na sila. Tanaw nila kang Pedro, mura nag-adobo. Ingon si Jesus, gutom na ning mga tao dro kay to ng laway nila. Murag kilaw natin ining mga tao. Sa atong buhaton, ingon to sa Lord, ato na papaulion sila. Ato silang inon nga pauli sa mo, resist. Unya, mangita mo pagkaon, balik lang mo launa. Purisyo mga atong meeting sa launa. Ingon si Jesus, ayaw kay di na mamalik basta busog. Mga tuog na silang balay. Yung sa atong pakanon ni dire. Pakanon nato dire. Sa ato pa, maghimog milagro ang Diyos. Amen. Dunay faith, maigsoon, si Jesus. Dunay siya faith in miracle. Pero, wa siya maigsoon, mahog ang mga mana gikan sa langit. Wa siya maigsoon sa kada kilid sa tao, dunay tinapay, dunay lunch pack maigsoon, nga kumplito na. Doon na sudan, doon na kanon, doon na soft drinks. Wala maigsoon. Kung sa iyang gihimo. Nakinahanglan siya mga tao maigsoon that are moved with compassion or by compassion. Kinahanglan siya tao nga sama sa Good Samaritan maigsoon nga matandog ang ilang kasing-kasing sa kaluoy. Hallelujah. So samta maigsoon, naghisgot-hisgot sila sa dakong problema og suliran maigsoon ni adtong takna alas 12. Alright. Dunay time pressure maigsoon, dili pwedeng maalaunahan. Kinahanglan ang ilang meeting maigsoon, kutob lang sa 5 minutes, 10 minutes. Ang mga tao murag lain ang tinanawan sa ila. Then sa pagsulti, hisgot-hisgot nila maigsoon, dunay gamayng bata. Yung bata ay very curious, maigsoon, minaw siya sa meeting sa mga disciples o ni Jesus. Sa sige siya paminaw,
Ingon si Jesus, ingon ang usa ka tinunan, Lord, ato papaulion sila, mangita na lang sila pagkaon nila. Ingon to sa dili pwede kay kisa gud magkapakaon ni, kisa may karinderya nga maka serve aning 5,000. Wala. Oh, wala, lisod kaayo na. Ala, sige sila kulo ka bildo. And finally, katong batang gamay, nakadugog maigsoon sa ilang istorya, nakabati sa panginahanglan, nakakita sa suliran maigsoon, nakakita sa kagutom o pagtuaw maigsoon sa mga tiyan nga gigutom ni adtong panahon na nag-ingon siya, Sir, ni ay akong tinapay, ni ay akong isda. Kisa ba'y nagpugos niya? Yainan ba siya sa iyang mama dong kung panalitag wa na sila pagkaon ihatag ng imo isda? Wala. Dong ni isda ni ay tinapay para lang ni sa imo. Ayaw pang hatag. Para lang ni sa imo. Pero kay kining gamayng bata, akong gisulti ninyo maigsoon. Kining Ministry of Help wala ni pili. Matigulang makamayng bata maigsoon. Makahimo ni ining Ministry of Help. Amen. Imbis para sa iya. Imbis para sa iyang paniunod. Wa siya mahibalo maigsoon nga si Jesus makapakaon sa 5,000. Wa siya mahibalo maigsoon. Dili siya siguro nga si Jesus maigsoon human sa pagpanghatag dugang o 12 ka bukag maigsoon ang tinapay o isda. Wa niya ni makita maigsoon likod sa iyang una-una. Wala. But this little young boy was only moved by compassion. And then Ministry of Help begins. Matando gani ka maigsoon sa compassion. Matando gani ka maigsoon sa pagbati sa kaluoy o pagtabang. Why makapugong nimo? Why makasagang nimo maigsoon? Praise God. Naaroy simba center, development center sa Tago, maigsoon. Tag 2,000 ang bulan. Naidaghang mga parents, anak nga community, anak nga area, maglisod sila adto sa main church maigsoon sa Tago, kay layo sila gikan maigsoon sa sentro sa Tago. Tuwa sila sa iglesia, down sa iglesia, dapit nga simbahan. Yan na yung usa ka balay dito sa membro, gusto niya parkilahan. Kung terpilay parkilahan niya siya 2,000. Una-huna ko pag service na mo na ay mga parents, may kaluoy sabi ni mga parents, di makaadto sa simbahan kung mag-anhi po din, di sila makatigom, kawalay tigumanan, karon na anay gamayng balay nga pwede sila makatigom. Iyon ko, pilay imong arkila, 2,000. Nagunahuna ko may igsoon, ako na lang atoson eh. I was moved with compassion. Matandog ko may igsoon. Wala lang ko maminaw para di ko matandog, pero maminaw gani ka, matandog yung ka. Ako'y arkilainiter. Ihatag ni sa ministry sa work sa Tago, sa development center. So doon ay ilang maigsoon nga center dito sa dapit maigsoon sa Iglesia ni Cristo, tag 2,000. Plano nila maigsoon ilang padakaan kuhaon ng division para nga modako ang area. Unya later on himuon nilang simbahan kadto nga dapit. Alright. Pero magsigil ko bayad 2,000 kada buwan. Unang iko anyway, kung magpugas ka, muani man ka. Alright. So, uban pamigsoon. Doon ay daghang mga ministries nga nag-invest sa Virgie. Na ay panahon maigsoon na usahay. Doon na may mga planos, personal. Pero tungod sa ministry, tungod sa nagtinga, tungod sa nagkinahanglan. Doon ay 40,000 kinahanglan karon maigsoon nga lugar maigsoon. Luna, kinahanglan paliton. Way laing makapalit maigsoon. Kinahanglan bunluto na ako ang akong alkansya. Akong paliton ni maigsoon nga lugar para maigsoon tigumanan sa mga kabataan o tigumanan sa mga ginikanan sa project. Dapit maigsoon dito sa Banakan. Akong buti pasabot maigsoon.
maminaw lang ta sa tingog sa nakinahanglan. Amen ba? Kanang atong dalunggan kung dinhi maigsuon perting layo Kung kini saligan nato, paminaw, dili ka makadungog sa singgit sa tabang. Pero kung ang dalunggan sa imong kasing-kasing mao'y maminaw, dali lang makadungog maigsoon sa singgit sa tabang. Ibutang ang imong dalunggan, dili diri. Ibutang ang imong dalunggan, duol sa imong kasing-kasing. Aron imong madungog maigsoon ang pagtuaw sa pagkinahanglan. O dili ka magpanuko, mulakang ka paingon sa nakinahanglan. Pagpakan natong Ginoo maigsoon. Again, before God's miracle works, ministry of help is present. Ang bata maigsoon dili dato. Duha lang ka isda, 5 ka tinapay, 2 ka isda, mauragi naa sa bata maigsoon. Dili na asset maigsoon sa milyonaryo, dili na maigsoon ang kantidad sa taong mangandak nga sila kwartahan. Pero siya na himong channel of miracle. Tungod maigsoon kay doon na siya ministry of help. And I will tell you, samtang maigsoon iwali kining maayong balita, kining bata maigsoon, dili mawala. Dili mawala. Magpabilin siya nga mao'y hinungdan sa milagro sa pagpakaon sa 5,000 kamagigutom. Amen. Kini nga simbahan dagko og daghang panginahanglan. Dunay ato mga membro ini nga simbahan nga karon dunay dakong panginahanglan. Nangayo sila og tabang sa ilang kasing-kasing, sa ilang kahimtang, gusto sila nga dunay makatabang nila, doon na untay makadungog sa ilang singgit sa pagtabang, agulo sa pagkinahanglan og tabang. Apan hinaut-unta nga dunay mga kaigsuonan dinhi sa simbahan nga makabaton og dalunggan dili dinhi dapita. Kung dinhi imong dalunggan, daghan maigsong distortion ang mosulod. Dunay daghang tingog nga imong madungog. Pero kung ibutang nimo dinhi maigsoon, usa lang katuaw ang atong mabati. O kana mo ang pagtuaw sa nakinahanglan og tabang. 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 Hinaut ko nga kining jutayng pong sa Dios maka hatag unta nato maigsoon og kadasig nga mulambigit sa atong isigkatawo sa ilang panginahanglan. Dili tingali maigsoon financial, dili tingali maigsoon mga butang tawhanon o kalibutanon. Pinakadako natong mahatag maigsoon mao ang atong pagdasig. Pinakadako mahatag nato maigsoon ang atong mga pulong sa Dios nga atong ihatag aron sila maigsoon makahimo sa pagbarog, malig-on sa taliwala maigsoon sa ilang kahimtang sa kinabuhi. Maka-encourage ta kanila maigsoon. Makayayong ta sa ilang kabugat. Hallelujah. Ano sa Bible? Si Adan maigsoon, wala lang himua sa Dios, siya ra. Wala. Naay awit, naay panultion, no man is an island. No man stands alone. Walay tao maigsoon nga makabarog sa usa ka isla nga mag-inusara. Walay tao makabarog sa iyang kaugalingon lamang na kinahanglan ka kanako, na kinahanglan ko kanimo. Amen. Si Adan paghimo sa Dios maigsoon, ingon ang Dios, it is not good for a man to be alone. Nganuman, wa siya katabang. Gihimuan siya babae o siya tawag sa Diyos kaniya, help meet. Dili pagkaon. Help meet maigsoon. Katabang na ang word help maigsoon. Ang duha mas maayo kaysa usa. Kung mukiling ang usa, musagang ang usa. Mabitaw kinahanglan gyud nga dunay panagtiayon. Dili gyud pwede nga mag single ka lang sa imong kinabuhi. Do nagi kay asawa o do nagi kay bana
Kaya nga naman, mao na ang design sa Dios. Doon ay katabang, doon ay kaabag sa kinabuhi, maigsoon. Praise the Lord. So karong gabi, I hope nga ato untang isipon nga walang ta maigsoon mag-excess or nag-excess sa atong sarili. Mortag sorry sa mga bulanon. Kanunay man isulti nila. Ang bulanon ko ro ija-ija, aho-aho. Sa to pa ang imo ra, ang ako sab. Mo na but pasabot maigsoon nga dili ka makig-link, dili ka makig-connect sa ako. Selfish ra ka. Nagtagad ka lang sa imong kaugalingon. Pagkarong gabi maigsoon, tun-an nato ang atong kinaiya dili sama sa pare, dili sama sa libita. Tun-an nato maigsoon mahisama kita sa maayong Samaritanon. Dili tingali ta as religious sa mga pare, dili tingali ta maigsoon as knowledgeable sa mga Levites. Apan duda ta maigsoon heart of compassion sama sa Good Samaritan nga makadungog sa pagtuaw sa nakinahanglan. Ang atong himuon ni maigsoon, nagtuo ko. Ingon sa Biblia, samtang gibuhat nimo kini, sa libing ubos nako nga ulipon, imong gibuhat kini alang kanako. Atong palakpakan ang Diyos at ibalik na panahon sa gumala.